gusto nga maparehan nimo ang akong anak? Nanuot bitaw, bad girl ka. Simple, bad girl, batik na. Ga! Jinjin? Kaubos lang, Jinjin Lula. Sakit lang, heart Jinjin. Iaway na sa kanya, mami. Hindi girl. Gilda ka man nila, Jinjin. Walang kaso, Lula, oy. Anad naman Jinjin ila. Pero minsan anad na Jinjin ila, Lula. Sakitan man Japon, Jinjin. Tungod kay dili ka retarded, Jinjin. Masakitan ka. May emotion ka. May feelings. Lola, pregnant raba sing Pearl. Ila anak Elmer. Mabdos? Si Semper? Nan, sana di ko manghod. Kasabot na dili na di ko love ni Mami. JP, dati lang di ka panangga Mami Simper ni mo. Love you man po imo, Nanay Jinjin. Love you po imo, Luna Sana. Love you po imo, Daddy Elmer. Lula, di jud ka mao si nanay mo sulti, no? Kabaw, Jinjin sulti, oy! No, Luna Sana, no? Kabaw, gani, sulti, Jinjin, no? Ayo, ina kay Baw, Jinjin, nay. Tabaw ko. Tabaw ko, Jinjin! Ko ay lagi ng Jinjin, nay. Di mo na maong. Kung ako pa na, kahibaw, JP. Di man na maong. Kahibaw ko. Right, Jud JP, Lola, no? Right, Jud JP. Right, yun. Hala, sige. Pagduwa sa mo dito, ha? Kay magkisulti pa ko ni Perla. Mata na, JP na. Ato tagawas na. Duwa ta. Magtuon lang tanay. Tudlo iko. Kay bright man ka. Ay, sige na. Tuon. Ato sa amin. Lola siya na, ha? Hala, sige. Asa itong duha, ma? Di ba nag-ingon ko, ma? Mas kun mahimo lang. Anha lang sila sa kwarto kung wak sila klase. Patagi og lugay sila si Jinjin ug JP Perla. Naibawag ka, ma? Na kung makita ko gani ng anak sa balyo, musurog ka lang ako dugok. Perla, hinaya ka ni imong timong. Tingalig makadungog. Ang bata. Morbet hinumdumi nga mo'y pagtuo sa bata ang iyang ginikanan. Mao si Shane, Pearl ug si Elmer. O beto, ma? Pero nagpakamao ang abno. Inatiman kanyang anak sa balyo. Siya ang nagpuno sa pagkuwang ni Shane, Pearl kang JP. Mabdos man ko mo si Shane, Pearl. Dali ako napaabuti mas balita, ma. Si Jinjin na nagsulti na ako, Pearl. Oo? Pagkasabot siya? Makasabot sa tanan si Jinjin. Usala sa akong nahimo sa pag-umol sa iyang pagkatao. Bakit mo matter ang imong pag-umol niya, ma? Igo ra siya sa pamutbuhat. Pero mawag yapon siya. Retarded lang yapon. Naabaw yung retarded nga masakitan, Perla? Naabaw yung retarded nga naa ang tanang klase sa emosyon? Mama, artista ba yan as Jinjin, ma? Mauna iyang porte, ma, kimihilak-hilak. Aw, lewat siguro na nimo.
Di ba sa una artista ka sa radyo? Katong wa pa ka magmaestra. Nag-eskwela ka at the same time nag-artista ka sa radyo. Mana, liwat ka sa Jinjin mo. May kay mo dag hilak-hilak ba? Dali kay mo tubod ang luha. Liwat kay na nimo ma. Dili, Perla. Kanang hilak si Jinjin, tungod kay gisakitan siya. Karon di ay. Gikan siya sa taas, naghilak. Tungod kay nahiubo siya ninyo. Ay da, di magsakit ang akong tiyan ma kung masakitan siya. Sige oy, ato po ko sa kwarto. Maghimo ko lesson plan. Ni imo ngan, oy JP, Jessie Pearl Baruela. Nindot lagi ang imong aginay. Okay, ginindot man pagsuwat Jinjin. Kuhaa lagi ng Jinjin ay. Sige, langgod JP kanang tarded lang sa Jinjin karon. Unya na lang tarong sulti nanay Jinjin ha. Tarded lang sa jud. Nanay oy, usahay di ko kasabot. Makasabot ra lagi ka JP. Promise, makasabot ra jud ka. Unsa man na ako masabtan ay? Basta inigadugay, makasabot ra jud ka nanay Jinjin. Gi, ikaw na pod suwat JP imo name. Gi ali JP suwat imo name dere. Nanay jud oy pasuwaton pag jud kaniya. Di naman ko grade 1 good night, grade 5 naman ko. Di lang good JP kay para kurihian ka nanay Jinjin ba. Di in ato ha ato imo ato ako iluwat ha imo name. Anak. Unsa na letter G. Oh, very good jud oy JP liwat jud Jinjin no. No. Kabaw ka JP ngano Jessie imo name. Sila na yun no. Pang lalaki doon ang Jessie nga ngan. May guy, may pearl. Oh, pandalaki bitaw na Jessie na name. Mao Jessie kay name na Jesus. Papa Jesus na. Oh, Papa Jesus na JP. Kay ano no, ato JP no. Kay kanang nagrosary to Lola Sana. Dayon nagbati man ko ato kay anak man kano. Sorry din Lola Sana, anak din Lola Sana. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao ni Jesus. Mao dayon to. Ni Chagit dayon ka, JP, hilak ka. Then mao dayon to, mao nganan ka, Jessie, kay Papa Jesus. Dayon, butangan lang ni Lola Shana, Pearl, imo name, Jessie Pearl, kay ang anak Pearl, kay ngana ni Mama Pearl. Uy, anak, kita ba de, naan Pearl ato ngan. Ako, Jennifer. Dayon imo mami nimo Shane Pearl. Nya ikaw, Jessie Pearl. Mauna. Man akong suwat sa akong name, nay. At sa akong nobi, Jessie Pearl Baruela. Bright man JP, sakto jud tanan JP. Kabaw ka, kanta alphabet. Nanay Jinjin, may kayo kanta alphabet nanay Jinjin. Ikaw, kamao ka. Nay, uy, pang kinder man na, nay. Gigi, ikaw kuno bi, kanta kuno bi. Gigi kuno, kanta alphabet. May kay anak nanay Jinjin. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Q, R, S, T, U, N, V, W, X, Y, Z. Bright to JP, Apple, Kimbot, Chulolo!
sa kaluluwa.